Hi guys and welcome to my daily vlog 7. Time check, it's 5:30 in the morning and kana nga moment kamulong na kog prepare sa breakfast sa mga bata guys. Pero wala na ako gi-detailed kayo kay gadali-dali na gid ko kay nakoy catering for today. First thing first, mag-coffee sa ta guys and nahuman na po din kog ligo ana kay para tuloy-tuloy na akong trabaho after. Tapos ang sukar na yabo. So dapat ato kwaon kis grabe ka mahal ang sugar. Not feeling well good ko today but tungod kay na namo gyud nakabook nga orders ug di po ko gusto nga ma-fail na ang expectations sa akong mga clients or sa akong mga lovely customers mo nang laban gid ta sa life guys bisan pagdagan kay mga butang nga maka-depress sa ato basta keep fighting lang yun. That's the spirit of a strong woman. As early as 8 a.m. guys, nanay nagbook sa mo og 100 ka biko with cheese og 100 ka buok nga tapioca. So gabi pa lang daan na amo na siyang i-prepare guys kay para dili kay may magkabalintuwang pagka morning kay after magud sa morning nila nga order nanapoy another order at 10 a.m. nga 100 ka pack lunch katong bento lunch. At 9:30 medyo worried na gid kay ko guys kay hapit na gid siya mag 10 may na lang kay nag-chat si Ma'am Trixie nga okay ra by 10:30 so by 9:40 na human na gid kay me then by 10 a.m. gi-deliver na mo on site mo ang kalaanan. Ang ilang gi-order na mo for the lunch mo ni siya ang bento. Ang sulod niya is isa ka sotanghon, lumpia Shanghai, breaded chicken, rice, lettuce salad, and then the mango float for the dessert. And first time pa sad mi nag-meet ni Ma'am Trixie pero sige na mig chat update sa unsay menu, unsay maayong buhaton for the lunch and for the breakfast. And I'm glad kay na-satisfy gid sila sa among gi-cater sa ilang food. And mas na-shock ko kay naman si Ma'am Halalon, ang mama ni Gio. Nagkita mi ako gid una nag-approach niya kay ko ma'am. Og nakalimot na gid kayo si Ma'am Halalon sa kuha. Halos dili na ko niya ma-recognize kay misamot ko na kog kagwapa. Og ako po tong nag-catering sa birthday ni Ma'am Halalon. That's because of Gio also. Katong last dula diri sa Magnolia Hotshot sa Cagayan de Oro before pandemic pa. Diri gapunto sa Bischa ang dinner nila to nga grabe kanang bisang giunsa na mo tog secret guys. Daghan gyapon kaayo fans ang nangani diri sa Bischa. Then and after mi sa kalaanan guys, since kay duol raman diri ang balay sa among isa ka friend nga birthday celebrant today, we decided nga amo gid siyang hapitan after na mo sa kalaanan. Tapos nag-prepare na lang dahil minyag bila o breakfast pero gikan gyapon na siya sa kuan na sa katong mga orders so wala gyud mi gasto na salin-salin na lang na siya. Happy birthday! Kakansi, hindi na ako magkakansi. Kasi saan naman ang itsura ni mong kansi? Grabe, gigila siya, boy. Kars, kasi ba kayo ni mo, Kars? Mura mo kagi. Malitaw, gini ka, Kars. Video ulit. Kasaputon ba kaya ni nga birthday boy, oy? Siya rin magid kaon o magid naghangga. Klaro, dyan kay Kars nga malipayon kay kakamo kang gi-surprise. After naman ni Carlo, miadto dahil mi dito sa Carmen Public Market kay magpalit sa kanding kay gisugo mi sa mo isa ka friend kay papalit lagi dato ipaihaw daan kay himunog kaldereta, himunog adobo, himunog papaitan para sa dinner. Lipas ng kadiliman ng araw. Naganta ko. Han pang gumigising at ngayon babawi na. Sige. Liich. Tulo-tulo. After sa dinner guys, nang uli na dahil mini spring kay napapod mi sabot ni Carlo kay manglibi siya sa Yellow Cab. Ug dili naman usong beach karon nga pagkaon, mas gipili na mo ang beach na San Miglite kay mas mahal ang San Miglite kaysa pagkaon. Bye guys. Pulutan. See you. Og nagdali-dali na po dayon mig lakaw kay ang birthday boy nagulat na sa Yellow Cab. And dili na dahil mi nagkaon sa Yellow Cab sa may Coswagan Highway sa may Shell Station kay 9 p.m. naman ug close na po ang mga mall. Bestseller ninyo is kani? Yes. Pepperoni na lang, Cars. Hmm?
919. Dili gid na ako favorite ang pizza. Pero if ever man sad mo kaon ko pizza, always ginahawayan akong gusto. But since kay dili man ako birthday, dili sad ako ang manlibre. So tumano na to ang gusto sa tong birthday celebrant. May na lang nang libre ang atong birthday boy. Kay grabe ra ba ang pagka-surprise ganina. Sa iyang pagka-surprise na ulit na gid kay siya sa mo. Kung makita ko magpapani for sure kasaba na sad ko. Pero talag saram sad ko maglaag guys. So okay ra. Sa tinood lang, grabe ko kakapoy today. Gikan sa catering, gikan sa tindahan, gikan sa mga problema ni mo sa imong personal life. But, bisan pag inana inyong gaka-feel sa hi guys, or ma-feel ninyo nga grabe na kayo mo ka-loaded, grabe na kayo mo ka-stress, then go out to your comfort zone, go out sa yung balay, go out, be with your friends, be with people nga makapahatag og positive vibes ninyo guys. Always remember that it is very very okay not to be okay sometimes guys. And if you're feeling not okay ka today, then go with your friends nga makasabot o makapaminaw sa imo that you're not okay and willing makapakatawa sa imo. Ay, di lang kita seryoso kasi yung pagkikunti ko. Bago nag-ugi, kumino ng ugi. Joke lang. Kumindi mo, gundi ko. Ikarir mo, gundi mo. Ikarir mo, gundi mo. After all the stars, you keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me. After all, the birthday boy. Bakit di ka maalis sa isip ko? Ikaw ang laging laman ko. Kahit pilitin kong damdamin magbago, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. And that's it guys. Thank you for watching and God bless us all. Good night. I love you.